Good morning. Maghubad ko karon guys sa damgo ni Ma'am Holing diha sa Davao. Ang iyang damgo nga ning uli daw siya sa Liti. Iyang nakita ang iyang balay nga nahugno na. Ingon siya, asa naman taan ni manghigda nga naguba naman ang atong balay. Ug dito sa unahan, iyang nakita nga naay duha ka lalaki pero wala siya kaila. Ingon kuno siya nga ngari mo. Ug mauto nga nakamata siya. Ang hubad sa imuhang damgo nga bali ang balay buo gihapon. Ug kadtong tao nga imong nakita ang nagpuyo to sa imuhang balay. Ug pagpamisa kay basin ang imuhatong mga igsuon. Ug daghang salamat sa imuhang pagpadala sa imuhang damgo. God bless you all. Thank you for watching.